godaan para kay sumbagod magkuha to. Agay! Agay! Ayaw ya pa! Ayaw! Agay! Ah! Ya! Naman si Kuya Serbay. Kasapang guru ko ni ba? Sige lang, nampak ko yung rasul. Medyo nagwapo gamay ba? Tungkol na gupit na ako. Sinapay pinapatangkya po ng mga bagis-bagis ba? Nah! Pastilan si Stephen ni uli. Kung sa kaya rason ni bataan na ni. Kinatagaan mo kung nagbalon. Kada adlaw, kinintos. Ginatot ba na ako, ginasundo. Ang balon niya, lamig kayo hotdog. With biplop, with unsa pa. Sabi ni bataan na gini makatilaw gini sa kuwaron awa. Ben! Naon ni uli man ka? Alaya! Dara good Rebecca. Naon ni uli man ka? Kabulo ka? Ting exam ninyo karon? Nah. Naon sa bataan na ni? Naon sa ka? Napilasan ka? Ano dia? Duda ko kasaban ni siya maestra ba? Kasaban ka no? Tain mang baho. Pen? Kuya! Nakaigit kuya! Sa mga gusto mong maestro. Ipauli na lang ko. Iya, tapo na niya. Kaigit na ko. Kaluoy atong bata. Nakaigit ng bugo sa una. Hindi na lang ako mag-istorya kay mas lain gito sa una ko ah. Kandi karon. Nakapsin ko. Sikira ko tulad na plato karon. Pero sakit na kong tiyan. Salamat. Sulban na dyan ang problema. Ay. Salamat. Dula na di ko lato karon. Ben! Asa ka Ben? Pasaguasa ko Ben! Pakita na nagpahawi ba? Di apa na niya kuya. Uy! Ben! Dali na Ben! Pakita na nagpahawi ba? Sama niya? Huwag ay na yung mag-CR oy! Hindi sa dali Ben! Paisa ba na ito istitik na ice kay init yung panahon na may kayo na magbog ng tubig ba? Asi magsugo uy! Ay pag tinaplan ron kay alas 12 ba biya? Pwede na kayo balik sa eskwelahan. Oh, sige na, ganun mo pa makakita eh. Nangugas ka? Uy! Sige na. Ice ah. Itong istitik na ice. Patagsin ko! Tag-5? Oh! Tag-5. Ina ang pangalan. Tag-3 nga ina na din doon. Dili kay lamig kayo ng bug ng tubig ba? Bako mamay? Di ado ko di sir ay. Dami kay bundag yung kwarta ba? Ni? Kamay ram ni sa kuha. Mura may piang. Kita pag may disgoon. Ayo, dami ice. Kahit ko be. Di ado ko di sir ay. Mura magpiang. Kita pag may disgoon. Kapay ba kayo ha? Dapat. Iya ako desro si panugo. Gua ko bilang udah kula tabalan dong ay. Serius ako be? Ay. Lati na bay. Wes na mo swater. Ay. Ay to pwede sa bay. Murag. Wala ko na ko. Agay! Ah! Ayaw ya!
kudaan para kay sumbagod magkuha to. Agay! Ayaw ya pa! Ayaw! Agay! Ah! Ya! Agay! Asa lato-lato din mo, Ching? Para ko sa mga chuy-chuy dito eh. Kaya lang, makabrusal sa sila, ha? Sas! Gamay sa lato-lato! Sus, ni Agi ang hamugiro. Gani, nabaan na to. 30 minutos naman ba? Wala pa man si Stephen. Ya! Shit, bataan na to eh. Grabe na bata. Medya oras ugoog guys. Ano niya? Ito kong mati ah! Biyan bising ISB. Butang sa kwan. Ay! Sorry dyo kaya. Oh, kaya mo kay swatter ya. Ay, isang isugo. Ay, suter. Tukod sa kalangayan eh. Muna yung mga suter. Ginabi kay... Shit, bataan ako na eh. Bisit. Nanimaw ko na igipin. Siyaw. Ano na eh. Bisit. Bawa ka na igipin. Makatarog, makantarog. Pangilo dito. Kaligo na ko ito, Bing. Suya na ko sa inyo ba? Nasuya po ko sa baho ni mo. Labay ko na nato ni mga kaligo ha. Lagi ya! Shit, matano na ito. Shit, ni mga gigit good. Hindi na bata.